problema bahin ni sa among silingan ba nga di gyud namo ikasinabot, murag how dalagit kaayo sila sa ilang paminaw? O kung nga na problema ko ani, ingon magud ini ang mga panghitabo. Nagsimula sa patikim-tikim, pinilit kong gustuhin. Bisoy nagsimulang lumalim, ngayon ang hirap tanggalin. Kabilin-bilinan ng lola, wag nang uminom ng serbesa. Ito'y hindi inumin pambata, mag-soft drinks ka na lang muna. Ngunit ako ngayon matanda na, lola pahingi ng pangtoma. Ayan na nga, tumataas ng amas ko, kasi laklak maghapon magdamag. Pak, pak, pak! Ay, hala, hahak pa ning iyong aoy. Nagkauyon baka din sa akong kanta o wa? Inahak, kanta ko glain, be. Maulan gihapon, kabilin-bilinan ng lola, huwag lang uminom ng serbesa. Ito hindi inuming pambata, mag-soft drinks ka na lang muna. Lola pahingi ng pantoma. Wah, wah, wah. Da, Mayra, nabaghak gid ay, nigara gyud, bukal-bukal ng iro ada. Day! Ha? Ilan ka taon Lakot ko da. Kung sa nauyog ang bahay na ito taon ni mo, oy! Ano man? Ato batas kwarto may sige hilak mo nang sige gaganta diha! Hala, ang og dili makamata nga saba man kay nag-iro sa atong silingan, mo man batasan ng iro ah. Uwang! Kanang ato silingan na iro taon! Gisabaan mo si Mapingog! Unsam ka, oy! Ay, may bali. Nganong gibali man imong storya do? Ang iro na to, pagkanta ni mo, gisabaan ni mo, mong sigig paggot, unya, sa pagsigig paggot sa iro, gisabaan sa ng atong anak, kay nauyog niya atong bahay, Huh? atong dihilak sa kwarto, lakaw ato dito! Dadog aha ka? Ako na yung basta nila nga nagpurisyo ng atong anak. Naunsa gud ta lang istorya ha. Lahat sa di mo, paduol ko ni mo, be, porbida sa ni mo. Abi ni Ano mo, ba basta day. nila nagpurisyo ng atong anak nga nagkanta ra ko Natural, tural, kay magsigim kag tagaw-taw niya, sigim kag siya, oh! Hala, wa intong ko magtagaw-taw. Uy, kanta tong ako, nagkanta ko. Kanta dito? Habuk-bukon tayo noon ka. Unsa dito, ha? Bitaw na yung tuwa-tuwa anak na diyo, sige lang, sige no! Ikaw ba? Bugal-bugal ka ha? Inahaka ka ha? Bugal-bugal ka kastanan. Kabaw sa niya ko ni bukanta ka ha? Birahan din ang kabri mo. Pastilan ba yan niya? Sige na! Lakaw na! Day, Ha? isang gitangan-tangan mo din ha? Muro doon na kay gitangan day. Giatang-atangan ako nga mugawas ang atong silingan. Anong taon? Isang silingan na imong atangan. Ay, kinsa pa? Kanang tapad atong silingan nga mga maot kay batasan. Sophia, taon ni mo eh. Binabdunggan na silingan na to. Tagbaw to ka. Ay da, hadlok mo tag makadungog sila. Ay nga naman, hadlok ka. Unsay tuluyo ni mo? Unsay tuluyo? Makikistorya lamang ako nila, kay dili ko ni maayo ang ila da. Nga ano ba di ay ha? Unsay problema? Tungod na lang ilang iro niya ba? Ay, nay, tadawa, awa. Wa palibak, ha? Bida, kapabunan ni mo, nay. Hiram! Ay, naunsa na taon ka ron na. Mga away, magkagiro. Ang sabak kay stanan, ang atong anak magsigilag ka igking. Unyag sigig ingon anak, unsa may gusto nimo ang atong anak mahubag-hubag na. Eh, bida, di lang kita gusto mo bagan. Pero, ato nga yung istorya taon, ha? Di ta magtagaw-taw di, ha? Musam mo, tinuroon kasaba. Sa? Oh, masaba pa ko kasiro. Nakayawan, sining istoryahan na to. Mas grabe pagkagrabe si Iro, day. Paraw ka. Ay, ganda ka mo ko kang tabon sa kaliro sa kita, day. Klaro kay tabunsa. Hanggaw ka manggod, asa manggod kalaban. Nako, usa tong silingan. Tubag! Ay, naunsa man taon ka, oy. Day! Kini akong bana hanggaw ug utok. Wa makunahon na kung unsay dangatan sa among anak kung magsigig ka igking tungod sa pagpangkot sa iros among silingan. Mao nga usa ka higayon ana. Oh, unsa man ka, ha? Ha? Tuog na, eh. Tuog na! Katuog na taon ko. Dugay na kong kinugos ni Inday nakatuog ra gid in taon ko. Ay. Kay ina, kinaning kalagiyag gid uy. Ay, bebe. Ako'y dandan na ng inday, be.
Kay pahilo man na bigay kapoy nako. Inahak yun ang iro sa tong silingan. Ay, grabe siluan ko baka nasa. Ayo. Namay lang ng timyong dito. Paimnal ng iro. Ha? Lana? Lana ng timyo? Tlak ng timyong. Kailan palit mo? Ay, balit ko to. Iba yan. Ikaw, bababa mo. Isira lang ng bitana. Ay, aron din ang dungog ang paggot sa iro. Day, ato na ko ha. Ano na ang imong bag ha? Nya sa imong bag, nana yung baon nimo. Salamat, Day. Asa si Inday? Naas kwarto na tog. Ano tog taduga kay basig magpurisyo na sa ng bata. Sige, Day. Ato na ko, ha? Pauli dayon ha. Basig maghapit-hapit sa ka ha. Ay, sige, ay. Ato na ko. Ano, saan may batao? Ay, nagsiki man hinuunig hilak. Baka naman ngitas yung papa. Na. Naunsa ng bata no sige man naghilak. Ambot ani niya lay. Oy, ganina ragid ni siya. Gikapin ako si dandan ani niya. Uy, basig nagbutod ang tiyan anak. Kasi anang kuano kanang asiti di man sanilya. Ay kadi kuhaon ako ha. Oh, unsa na? Mayo ng pagkatog de Dodong. O, nay. Mautay ning IPI as city di man sa niliyan, nay. Oo. Maayo kay na sa panot sa bata. Hasta na gani ubuog sipon sa mga bata, maayo ka ng IPI City di Manzanilla. Salamat in taon kaayo, nay, ha? Anak, sa gamay ka pa, maog yun ay akong gisaligan, panahon nga magsakit ka. Kay ang IPI City di Manzanilla na ilan nga dunay makapakalma og makahupay sa gibati sa bata sama sa butod o busipon. Makapayay kini sa iyang kibati. Mao ba di ay, nay? Oo, kanagong IPI City di Manzanilla, nakita nga kasaligan og dangpanan. Og mao kana karon ang gisaligan sa mga henerasyon. Sukat pagyud ka ni adto. Karon og ugma makasalig ka sa IPI City di Manzanilla. Kining among silingan, pirmi gyud na ko nga di maabtan, pirmi manggod ning way tawo ang ilaha, mao nga nagbutang silag iro, hinungdan nga magsige lag paghut, kay labi nagdugay mauli, way makalaw silang iro, mao nang magsige na lang yung paghut. Unya, Brunei! Guwapo! Pagpuyo di ay! Ano mong lawag ni mo? Hilom na! may kina ang tag-iyas iro at tuon ko ni makiksulti ko. Di, gipakaon na ni Miss Brownie, di? Hindi na, ako nang ipakaon. Ay, may kina aslan duha, makiksulti ko ni labi. Bahala na. Maayo! Maayo! Animal gano'n ni Rua. Uy, bakit na bagag naong irua? Sus. Brunei ay sa ba? Brunei! Maayo! Isa mo na! Sir, pwede maging-istorya ko ni mo kadiyot, sir? Busy pa ko dahil, balik lang niya! Sir, kadiyot ang kayo, sir. Importante ka akong tuyo, sir, oy. Hindi ka maningil! Ay, di tao, sir, oy. Kagwapa ko ninyong maniningil. Ano na, Brunei? Quiet mo na, hindi vlog. Quiet sa... Ang saya to dahil? Kanang... Sir, kining imo kong silingan, sir. Kami mo'y tag-iyaan ng bahay nga tapad sa inyo. Oo, mo ba? Yan, sa may ato ni mo dahil? Kining sir, mohangyo lang unta mi sir ba. Nga kining inyong iro, sir ba. Kung mahimo, ibuta nga ninyo sa inyong sud para kung mamaghot at tura dito sa inyo. Kay og ari gud sa gawas, duol ra kayo ang among bintana sa kwarto, sir. Uy, unya naa man gud mi batang masuso pa, sir ba. Maigking man in taon ning bata inigpagod sa inyong iro gud, sir. Kanang day, unsa may labot na mo ano inyong anak day. Nga ka na mong iro, na mo na sud sa amo. Wa mo na masud sa inyo. Ay, murag lang ni maaho gining kumog, di madugay ning istorya. Kuan man gud, sir, kanang mohangyo lang mi ba. Okay lang unta og wa pay bata, sir, kay maagwanta man ang kasabaan ng inyong iro. Pero ang bata gud, sir, maigking man gud, makurat-kuratan ba? Nya mahadlok mi basig mahubag-hubagan unya ning among anak. Ay, kabalakan day. Palitan lang niya tamo ka ng tambal sa hubag-hubag. Gusto ko jud akong kamaldita ini. Ngita gyud mo ulbo ang mga pinatuboan ni. Day, Lukring, padili na diha day.
Kay malita ko sa ko appointment. Excuse me sa kadit, sir ha. Muhangyo lang ta, Mr. Ba, kana kung pwede. Day, Lukring, dali, day! Pitangita ginatawanan matapsingan sa akong kumo da. Paig man gid matapsingan ba? Day! Ako Sir. cellphone, day! Ako cellphone! Sir. Day! Sir. Animal. Kiwok outan ko, gi-ignore ba ko? Oh my goodness! Pero tigyon sa kahas akong dugo atong higayuna. Ug may nalang gani kinadapan akong kontrol ang akong kaugalingon, mga pag-ulis akong bana. Oh, ano ka? Kana nagpuyo di tapad sa atong bay. One bar na lang gina nako. Was the butter, ha? Giadto ko nagahapon sa ila. Ako gipakonsultihan ang bana. Tarong kay kong niadto oy, pero animal tawhana, naglisngag lang ilong, mura ba gwapo. Ano tao? Usabi nila tabo. Nakikistorya ko sa bana, pero gi-ignore ko oy, gi-walk outan ko. Nagsulti pa gani ko gibiyaan ko sa animal, pero tingul buhas akong kaspa, nakatangtang akong kaspa. Wa para ba taon mahuman butong pinatubo niya ikaw porbida sa di mo. May gani kinakakontrol pa jud ko sa akong kaugalingon. Control Ay, is the key. pasagdin lang na. Say, pasagde! Unya ka tong anak, pasagda na nimo magsigig ka igbot inigpaghot anang ilang iro nga way buot. Ay, Iro lang batig naong. Ay, day, penrado si kana. Day, para akong, murag di makalitan na tong anak ini paggut sa iro ba? Bisan pa lagi manirado in taon-taon. Eh, mulusot pag ihapon ang tihok in taon sa iro. Putang igapas ang lukas bata. Araw ka, dado? Day. Yabag ka? Mura ka magdi amahas bata? Kung dili ka makatabang anang problema ha, ako'y makikatubang anak nila. Ha! Nga ano, rin magsukmagay mi. Hadlokon man ta. Di ko parehas ni mong talawan ka. Porbida ay, abad na. Day, tingay, limot ka batanon patawad ko. Pilakistan ba akong kulata diha. Unya, be. Nga nung musugot man lang ka nga ingnon anaon ta nila, ha? Imong anak ang nabutang sa porhisyo, oy. Huna-huna, anak. Ay, hinuunsa man ka taon. Saon ko man ana nga, dili naman ko makagulata kay idara naman ko. Sa, kulatahong giday. Dili mo, di na ko makagulata lagi. Kuha na ni nga kuha, pamusel! Sa? Oh, ha? Bida, pulaan ako anang pangulata de, oy. Muraga, wag yung ayaw na. Musil ko ron, ha? Unya, o sabi gusto ni mo, posilon ko na sila? Gusto makasulti na yun kay Bida. May nang kay murder ba? Buwahan og makapatay ko, kitang duha mapriso. Oh, di ba? Ako rin mapriso, kitang duha. Paraw ka magkagpangutok. Daghan pa kas inyo, dado. Kini akong bana, bugoy gini siya kani adto. Tinuod, daghan ni siya gipangkulata sa una. Sige lang gud siya ka barangay. Pero karon nausab na sa dihang naminyo nami. Unya. Inday, hilom na. Hilom na. Shhh. Ano ba? Mabaran. Iwan ang gikan. Daliwan ako yung bintana. Ano magbigan sa gawas ang bintana baho? O, di baho kaayo? Kaya ang basura man day inis mga maayong laki na mong silingan, maumanis! Gihagit ko ang mga tawhana da. Ngita gini sila gubot da. Ulbuhas akong kaspa kay perte magyong bahuas among kwarto kay ang basura sa among silingan diha man gitapok nila tungod sa among bintana. Mao nga musud gyud sa among bintana ang baho, mao nga nagpahibaw jud ko sa akong bana. Niawar solidad sa dani nila. Gusto sila gabot? Pisgo to dali. Asa tong armas ko. Relax sa. Salar, ha? Salar. Say salar. Grabe yawa ka kay Bao. Asa na? Relax. Dado. Pagpuyo uy pagka. Salar. Kalitan ko ni mo ha. Kalitan ko ni mo. Wade ka na minaw di ay. Bida pa ilon ko ni mga tawana ko ko kaniya to. Ngita dito tampol. Puy sampulan ko alis. Ano Sampulan ko alis. sa pula alis? Sila. Kaya nga, naman sa may buhato ni mo. Loblan kong tingga ang usiliro. Ilum di, pagpuyo. Namasagdan na itong mga inana na. Ha? Dili na ito pasagan. Idagop tani sa barangay. Isumbong tani ni Kapitan. Huwag giday ko maglangay, amo dahil gi-report na sa barangay o gi-schedule mi sa kapitan anang pagkasunod ugma.
Unya, Kap. Sabi ni Kap. Tunga pa ka itong mga tawanan. Linar may paabot ini. Pasagdi lang og diligod siya mo tunga, no? I-reschedule lang nato ang inyong hearing. unya kap, og dili gihapon sa mutong nga kap, sama ni. I-reschedule lang yapon nato. Uy, di na mahimo kap, uy. Ayaw pagbuot kay kapitan ko. Mas naibaw ko sa akong pagabuhaton. Usupak man ka. Uy, Kap, Bida, Kap, ngayon may tabang ni mo. Murag ka ba yun? Ano yung kontraan ni Kap? Usaon man yung mo asawa nga. Mas suhito panughain na yung kinsabi makamauna mo. Ha? Tuto ka hearing og di gyud mo magkasinabot, pues. Ana pa mo isyu ninyo og certificate for filing action para magkakiha mo. Oh, maom ka, Kap. Oh, mauna. Padlunga sa na mo asawa eh. sorry kap. Sana, ano, tas kapitan. Haks to kapitana. Uy, sa kistanan. Tuwa na pikas klaro kayo. Takak, manang kayo. Pataka, good, perbida. Pero kabaw sa tanan lang iro. Pero ugma, buwan na. Ha? Basta, mapudno ka ni ko na yung iro. Pusilon ka ng pinasay! Dato! Mao ni among problema kay ang among barangay hinay kay glihok. Gusto unta ko nga mahatagan like action ba kay murag abusar man gud nilang gihimo sa among silingan good. Mao gid ni akong problema. Unsaon namo nga mahilom na ning ilang iro, unya mabalhin ning ilang basura nga naa gibutang tungod sa bintana gyud sa among kwarto. Unsa among buhaton? Unsa man og kamo ang pasultihon? Lorna. Okay, Ate Pres! Okay, ang sendo na ito karagad lawa, Gilyat. Atong sender karong adlaw, Ate Pres, kung ako masayo, si Lorna. Lorna di ay. Si Kuya. Ay, si Lorna, Ate Pres, kaning na problema lagi tao ni siya, tungod na ning iro silang silingan. Kay? Kay ka na bang saba kay ni paghot niya na siya anak gamay. Paghot niya makugang taong bata. Oo, niya yung kuyawan kay yung bana, dira bag yun madlo kay bugoy yun eh. Nya. Nya ang kuyawan siya nga basig mahilabtan siya bana ang iro kay nanganti na bag yun yung bana nga lugngag tinggang o siro nya magkagubot ta mo ni kuyaw kayon sa Ilang bay dool kayo tingali. duol kayo. Oh, nya ang difference siya pag yun at difference kay ang mga basura murag to sila gidaw-daog. Ang basura silang silingan nagibutang sila tungod. Oh, gano man. Ang butang ka na unsay Unyang kapitan. May respetar. ang kapitan wasay kuan giingan sa ay pagkuan kay kapitan ko giaway nun sila sa kapitan. Mura silang guwa na banis kapitan. Ato nila taon yan. Ano nga pritan na tabal subag-ubag. Giingnan sila. Napay pakampitan? Sige ba? Mateo 20, versikulo 26. Aha. Kung usa ka ninyo gustong ilhon nga dako, kinahanglang makalagad siya sa tanan. Og kung usa ka ninyo gusto nga mulabaw sa tanan, kinahanglang magpaulipon siya kaninyo. Kani may tungod nis katungdanan sa ingon natong mga opisyal sa barangay lan, no? Ako lang ning gibasa kay murag musigo ni siya. Apan, ngadto kanimo ma'am, ikaw mo sinder, kana bitong gingon nimo nga ang iro nga saba kayo. Ako makatestimonya ko ana gulyat nga dunay iro basta hiktan gani magsaba gyud pirmi. Aba, bitaw? Amo din silingan sa Oslo. Amo silingan sa Oslo katong nakapuyo ko dito katong nag-surgery ko sa akong prostate cancer, ilang ko 7 ka buwan dito. Ang iro sa mo silingan adlaw gabi sabag binakayo. Nairuan na mo yan kinaya basta Dili kay kanang iro, makakita ganig laing iro, mupagot siya nagmayo. na bisag dili ka kita Ate Pres basta hiktan ang iro Hiktan, sabaan yung kaistanan basta hiktan siya bisag ka lang itangkal sabaan kayo kay gusto gid silang mulayat-layat Eh, dili, dili kayo nga musaba, pero dili sa gyud. Hiktan man ang ako, pero Nasa mga iro sa mga Ate Pres, kung abligili ng kanang gate sa mga, maabligili mo, sakta yun na sila, unya adto magkuhan sa taas sa mga, makita na ba yun ako, sus, lami, aliging, muunsa man. ato mo gitsar, Ay, bunga na ko ng iro. labaya. Ako labayon ko man. Ngano, anak, yun na sila din ha.
Nagod po ito ng Goliath. Ano naman mga iro nga, ano, mangi sa ligid sa sakyanan. Ay, bisag dili-ligid basta kanang naikahoy ba ron, kanang haligi. Sila, ana na Unsa kay lang nature, ano, no? Para ti mailan nga anak gina sila piramidia bam. Ako na, Ana siya, mangi na sila para iniguli nila, mao ila simuton nga dinhi ko gikan. Manimot na sila. oo. Ako ni kung dito sa, ha? Sige. Akong gibasa karon para ni sa mga barangay official, kanang pahinumdum nila, kanang na ang apan panti nimo ma'am na nang iro kay ako nang inguna may iro nga higtan sa baan jud kaayo. Kuan ma'am kanang ay lang kasi kasuko kanang magpray lang ka niya tawag si St. Francis de Assisi kay patron man nas mga mananap, patron man nas mga hayop, iro, langgam, St. Francisco de Assisi. Karon, adto tas basura. Adto tas basura. Ngano man ka manoy? Adto tas basura lan. Dingon na yang Basura sig ampo sa tara. dili kay ang basura, wa man sad kuno, wa kay pun mapataling hugang kapitan parte sa basura. Ito na, Chris. Kuan ma'am. So wayay kunog istorya ma'am ang kanang municipal health officer, di ba lan? So wayay kuno kay wa makakadungga sa barangay. Ang utana dito, ayaw lagi ko kanang musumbong ka. Pangutana lang ko si angay buhaton. Kay murag wa makakapamati at barangay. Kisay nagbutang og basura sa ilang Sila gina ati pres kay naaman sa ila ha. Balay nila, nya gikural ko nilang balay. Gitupad gyud sila ha. ako sa ibalhin dito sa ila. Oh lagi, na Balhin ko na. Oo. na bitoy gapada aning Batik pagbutang Goliath sa basura doon silang baytana. Batik adaw nga ting kolekta. nabi nanapod. Perlita Pero Martes. bisa na ako na imo ng basura ana sa inyo dapit. Tinoda sakto. Ayaw gyabot iadto nga to sa laing bahay kay Mao gina sakto nga pata. Kuan ba kana Wala respetar kay sa mga sa tao ba? Respetar ba? Respetar ba? Muna akong di gaganahan na kada ganing imong hinaguan, imong gilimpyuhan, abusaran, butangan dito kuan, ana. Di ko ganahan ana. Ay, ako maldita bi ako basta Hindi inana tabi na. daw. Basta inana. Maldita ka manang. Oh, basta inana na. Bitaw sad kay kanang murag kanang dili kay murag gilas mo minahon manggon murag tigni awon sa ba pero mano to kung ingon inday parte pa na ng iro kanang number 1 man mong reklamo kanang iro kanang susiha ko no ay lang iro so wayay kunog tan-aw di ba nila buhian panagsa panalitag buhian nila panagsa tanawa ba dili na siya mo paghot apan sa ko nagingon pangamuyo Dili mo pagod ya mamaak. Sige. Bam, Gabs, tadawa Gabs. Sige, bam. pangamuyo lang ma'am unya pila sa pagkampo si Francis de Assisi kay patron na sa mga mananapog sa mga hayop. Gabs. Oh, dahil mo to ko nakitaan Goliath. Unsa man? Paminaw manoy. Paminaw manoy. Ang iro og buhian or hikan isog. Kato ako nakitaan ay. Why you think pagkaisog? Ang awa na kailangan dito naman no. Kada ko ang puzzle, Tihon.